na. Uy! Hala! Uy, klase ba? Sirado ang room! Hala! Nakalang pag-iluwa! Hindi klase yun ba? Klaro kayo! Daw, be! May gali, hapon nagpusulot. What? Ano kang white na klase, no? Naasiguro rin nakaigit ba? O basa ang blackboard? Ay, buhaton lang ko sa unahan, be. Dito ako sa mga dulaanan sa mga bata. Kaya magdula-dula ko la. Kaya muli og sayo. La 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 la. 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 Hala! Naalagi sila kita bukaan, bay. Unsa ka na? Mura man sila wala ka eskwela, eh. Taga-bukid man kayo, tagaw kayo. Unsa ka na, no? Ako adong tanawon, be. Wow, ninduta sa motor. Uy, wapo kay. Sino kayo? Yan, ninduta yung motor ni Sir, oy. Lamia, driver na nino, 1000cc. Ayaw. Magasgas na eh, kasabaan yutang, Sir. Hoy, nagunsa mo diha. Unsa na inyong kita bukaan diha? Naa, napunisurang ba o? Sabak kay ba? Agay! Ala, nindot lagi na nga motor ba? Kakinsa ng motor? Mauman yung motor ni Sir. Mahal ra ba kayo ni? Dili ka kapalitan ni. Hala, pamilyar ba? Dili masurak ka, Sir. Murag motor mala sa kuya ni Kustan. Awa, kabalo ko na. Madaplan. Hawili ka o. Lagi motor yun sa kuya ni Kustan ba? Klaro kayo. Nakadrive, magkuhalik ka to sa una. Uy, Jipros, magpuyo dira ba? Makaguba taan eh. Ayaw, lagi, maguba ng motor. Magkasaban din ni Sir. Dili, gini kasabot si Jipros ay gaya kay gulo. Dili, lagi motor, lagi ni sa kuya ni Kustan. Awa mo ba? Kaya ko ni drivean. Awang kabalo pa ni. Ikaw og dalihok mo kuyog ka sa ako. Sige, tara. Dalihok ako na pa daron. Dapat yun yung kuya ni Kustan ba? Ibilin ra ang susi o. Hala, Jipros, napaandar lagi ni mo na. Hawda ni mo, oy. Tara o, ngunit yaok. Dito, sinira ba? Abin daw, kabalo ka ni. Sinira. Salig lang sa kuwaok. Kabalo ka ni. Pero ayaw lang paglaok. Sum, silikay, kini ka, oy. Jipros, silikay ba? Tanawa lagi, Jipros. Makasaban taning siron. Ayaw ka problema, ok. Kay Drisa ka pabili na tuon sa akong kuya ni Kustan. Ako'y mutuga na to. Dili lagi ni Kasir sa kuya lagi ni Kustan. Kaya gulo ni mo ya tuon sa ako si Kustan, be. Bantay ka, balik din. Magkasama kong sira ni. Day, ay yung gulo ni mo. Jay, nagdili na Kasir sa kuya na Kustan. Ako asa nga tuon si Kustan ito. I-report ako. Tan. Na ako'y bad news. Ha? Unsa man? Ang motor sa imong kuya, itumba sa mga choy dito sa eskwelahan. Ha? Naara mo gud sa balay among motor god gihabulan ako gimuskitan pag yun. Patay, dili yun ito ilakustan bay. Kasir yun ito legit. Sigitan, diri sa kutan atoon sa anak ko si Sir. Patay, nakasala na po to si Jiprox ba? Klaro kayo. Ay, kapuya duty. Oy, lamin na kayo mag-rides ba? Kumusta na ka to kung motor, no? Wala ba ka to na initan dito? Sir! Naako'y balita, imong motor, gitumba sa mga choy dito. Sa akong motor! Akong motor, medyo gitripan ninyo, palangga kayo to. Lagi Sir, maabusan mo tali mong isa, bakit tuwa pa dito? Sige, kuyog ko, tarata, tuwa ng motor. Dili ko mo kuyog Sir, kay kalibangon na kayo ko. What? Ay, putik city, ako nalimot ko dito, be. Kamahakang bataaga. Dugaya pong Jiprox Ay, motor, ikaw dyan mo na kakahain nyo nang gidamay sa inyong kabuang ba? Agay! Sir, tama ko palagi kasi rigid ni. Wisit ni Jiprox ay. Ako pa nang nakasapan, Sir. Sorry, Sir. Unsay gisakay-sakay? Da, kasabaan lagi. Da, tagam. Bubuyag yun din ako, oy. Nakadamay ang sibilyan, bay.